Yaya, dili ikaw nga yaya. Katong ikawalo. Ano nga ika-50 man ang niduol. Hiring na pugo karon ha, og mga katabang. Yung kani akong gipanulat, mo ni mga requirements nga akong gikinahanglan. Ang importante lang manggit kay college graduate. Kay kabalo na ra ba ka sa mga trabahoon dinhi Dili pud gid lalim. Kinahanglan gid og math. Kay sa kadagan sa atong elevator halos dili gid tanan maihap. Pati gani siguro akong kwarto, wala jud ka na suwito kung pila tanan ka buok. O diba? So mao niya, i-post na nimo karon tanan sa Facebook. Kani akong gisulat, dili akong picture. Magpataka na po kag-post din ha karon. Maalaan na po nagbagong kandidata sa Binibining Pilipinas ako ang nawong. Unya, kabalo mangyog ka, nga libo-libo gid ang mga apply ani. Tanan, dawato nato. Kay ganahan ko nga daghan kitag pasweldohon. Unya, ang una nilang trabaho ha, kay katong sa ato ang rooftop. Katong sa atong ika-99th floor ba? Kato tanang aparador dito inaog to tanan nila dinhi sa ground floor. Kay magpabuhat kog swimming pool dito sa taas. Ay kadali lang, pila ba ka swimming pool akong kinahanglan nun? Ay upat lang sa siguro kabuok. Aron dali lang kumahuman og himasa. Unya pabutangan gyud ha og chandelier. Tanang pool gyud. Diha gid sa ilam sa tubig. Kaya rinig na ako'y mga bisita, mangihi diha sa pool, makorentihan din ang bogan. Ano bitong dira gid mangihi. Sige. Unya, inigmahuman sila tanan diha sa taas, ang katong gipangnaog ng mga aparador, ipamalik tog saka dito sa taas. Isa-isahon gyud. Unsa? Magreklamo sila? Pamaulanan ang lawas sa pag-alsa? Diyos ko, nang-apply pa sila kung magreklamo lang man di ay. Basi pati ikaw, naglabad na imong ulo sa kadagan og gipang tugon. Diyos ko, di na mo mabala ka, kay na ako'y ibilin nga tambal. Rexidol Forte, abdi ka ina makapawala sa inyong gipamati. Bisan ganig na amoy mga hilanat, mawala gidayon. Sige ra ilang kabala ka kay magbilin ko. Aron dili pud mo bughaton. Maglagot gani ko anong tambala kay astag yung baratuha. Katong pagpalit nako, marara po ko gitagaan sa kabarato. Sige ha, basta maunitanan. Kay malakaw nako. Muli na ko sa balay. Niduaw raman ko dinhi sa kong banyo. Maayo kay sayo-sayo mo karon nakaandam og pamahaw. Kabalubaya gid mo kung sa ka-importante ang pamahaw. Yaya, liyog sa ko sa kutsara og tinidor. Katong silver nga naisagol diamond. Nganong kana mang gold nga kutsara og tinidor imong gikuha. Kanang isa. Kadali lang, napakaon na ninyo ang iro. Di ba niingon ko nga unahon na sila? Orderin na lang nagpulo ka lechon. May na lang aron makatimo-timo na po na sila. Liyogo ko sa akong juice. Nganong lemon man inyong gibutang sa baso. Di ba niingon ko katong pampawala sa sumpa sa aswang? Kabalo na raba mo, nga pati ang mga kapre, manguyab sa koa. Alis din kana. Syaro madutlan pa ko sa ilahang lumay.
Lihog ra gugug pantrapo sa akong baba. Be. Unsa man ni? Ingon ako table napkin. Tissue ba? Ako ang pasabot. Manong sanitary napkin man ni? Sa pagtuon mo sa akong baba. Marag bila. Yaya, dinhi na lang ka sa balay. Kaya ako nalay mula ka ron magbayad sa kuryente. May na lang aron makalimpyo-limpyo pud ka dinhi. Itong mga basura sa likod ha, lihog kong hipo sa ato. Lihog kong tanaw bis atong bill sa kuryente diha sa taas sa ref. Tanawa daw kung pila na. Dili din ha, sa atong ikawalo nga ref. Nga naabot man kadira sa ika-15. Diha. Tanawa daw kung pila. Unsa? 200,000? Grabe naman na kagamay, oy. Madam, mag-unsa ka diri sa Siargao? Nanginhas ra ko dire. Sa Cebu pa nako nilutuon. Maalaan na pugog anak ni Andy Eigenman diri aron. Hold up ni. Kabalo ko. Kay dato kay kog nawong. Ambi mo pitaka. Ha? Pitaka lang? Kani akong bag. Kwarta man tanang sulod ani. Di lang akong pitaka. Dara ang cellphone. Unsa akong cellphone pod? iPhone 11 lang ra ba ni? Nabili na akong iPhone 20. Dara unsa pa? Dalon pog ka na mo. Unsa? Dalon pog ko ninyog apil? Diyos ko, kidnap for ransom na pod. 10 billion lang pod nilang kailangan. Kagamay raba. Sige na oy. Tara na. Ibutang na pod ay mong kutsilyo. Nakatutok naman na sa kong bugan. Mauning bagong gawas nga iPhone karon. Gusto na ko 8 kabok ang kamera sa likod. 7 kabok sa tubangan. O man siguro ni. iPhone 25. Nagpilan ni. 400,000? Grabe na po ni kaubos sa inyong presyo. Unya, nag-buy one take one pa jud mo. Diyos ko. Sige be, pulo kabok ako Dara sulod na nag-paper bag. Isa lang lagi ni ma'am. Unya, pulo kabok imong bayaran. Alangan. Barato na gani kaayo mo, nag-buy one take one pa jud mo. Gusto na ako, buy 10, take 1. Bayad na ng pulo, isa ra kabok akong dalon. Tagpila man inyong mga t-shirt? Tag 20,000 ang isa kabuok, ma'am. Pero naapa man ay hangyo. Ha? Kabarato ra ani? Unya imo pa jud kong pangyoon? Kuhaan ako ditanan. Ayun isulod og mga paper bag ha, mga plastic bag. Idiretso ni sa aparador. Kung naa mo, kaya apilo na kog palit. Hala, kanindot ana yung mga panty, tulo ka buok, 80,000 lang. 50% off? Anong nag-sale man mo? Mga kabarato ra, ana. I-50% on na ninyo. Dungagi ang presyoan ng panty, ha? Unsaan din ninyong panty, ma'am? Suokton, Alam na mag-isuksok ra sa bugan. Kanindot ba ani nga mga pantalon? Miss, ngano ganiya pa magkasigsunod sa kuha? Unsa na jud ay ko kakawatan og nawong? Unsay magpa-assist? Kung nagpa-assist unta ko ganihara kung nagpaalsa sa inyong mga guard sa entrance pa lang. Mura man mug nakaminos. Dara pangitain na lang kog size ani pantalon. Slim ko, size 1.